Ay mga ay one, two, three, go. TV. Mga kabaday, may buntag so na ami karon dere mag-interview mi kung unsay mga New Year resolution sa among mga silingan dere. So let's go. Let's do it together. Arat na. Bay, mga kabaday. 2021 naman gid ron. Ikaw, unsa may imong New Year resolution? Ako Oh, bali din ako kanang control na akong kuan. Temper na ako kay simog sa puton gud. Pag-suroy. Bot-bota lagi kaya nimo. Di mo magtuo. Okay, maklaro kasi yung nakupod. Wait lang. Corny man kay mo mga kuan. New Year resolution mo pa de. Unsa man pa imo bay? Ginabe. Okay, kuan ba? Tong last kuan, tong 31, pretty na akong tagay. Oh, dayon sa. Gusto ko kuan, di na ako magkuan, di na ako magsibisyo kay gusto na ako ginhawa. Undang kag inom ana. Biagod boy ko, biagod boy. Bot-bota Pero nga may birthday na doon niya. Sawan? Ay Taga tagay ba? Nya na may birthday dito nya. Litson den tagay na among gina. Di ba nawala? Ang taon na ako, nang taon lang na ako. A few moments later. Unsa man dit? Mong pare sa. Promise mo New Year resolution. Bot-boton ka. Bot-boton jud kayo. Gitagayan lang ni paring butoy. Duol na yun. Ikaw be unsa may New Year resolution nimo? Ay sayon ra na ako sa kinabuhi man guna ko. Sugi ko mamalikas mo nang karon gusto na ako magbago. Di na ako mamalikas. Di na ako malikas lagi. Istoryahe. Lagi. Yapay mangguro mo. Wala gyapon unsa. Wa may klaro nga kuan atoy. May patuan ni. Manta ka na mag-interview taglaing tao. Ay pagkalimti ning kuan na to. Uy, so napaisa na atay. Sorry. Ikaw pa rin mo toy. Isama imong New Year resolution. Gidaw. Kailangan lagi na magwapo lagi. 2020 na. 2020. Dili wala wan. Ano ba? Inyog yung kalimtan ni si paring butoy ba? Ikaw pa rin butoy. Kung sa may imong New Year resolution. Kailangan ako may pagkamaot lagi. Kailangan magwapo na ako. Kanina Word naman na. Ipugaw kay imong namo. Express ako na naunga ko. Di na ba kalendaryo? Abusar. Butoy. Mga interview taglain. Sumo na tag mga naong ang lain. Tulain. Ang lain ang atong interviewon para makita ginato kung unsay ilang mga New Year resolution. Ana. Oyon ba ka? Sige. Ikaw oyon ka? Uyun. Tala. Tara bitaw mo. Ngani, tara mo. Bakal bubuy. Sumo na kay naong ko ano. Aras ko butoy. Kabadi naami diri karon sa ubos, interviewon nato si Uncle kung unsay iyaang New Year resolution. So, Col, isama May katiguang naman ko. Oo. Ang importante nga, hindi ka kita samok ba? sakto na. Mana matulog, sana. Dili magmaoy ko no. Sakto ikaw maoy magugatiban mahubog. Lagi tinuod lang nganong nagsinisagi to kagabi eh. May pa si Uncle, kalma ra kay cool down ra Pati kay. ba ni sakit sa ito ganyan nga. Di na mo inom. Mo sa pre oh. Di mo ka mo inom na. Inasaw. Bato na kasabi ka. Hindi man angay kadalo rong panahon kay angay man gani kasama ta kay pagtuod man. Tali ba. Ana yun mo na sakto man. Kung ko dili ipong Man ito yung mga kabadi ha. Ang ato ang New Year resolution ang Kani si parimbutchok may ano to ati manon. nahubog yun din siya kaning duha. Basta na magian niya inom biya ni. So nga atong ikaduhang interview karon si Paring Dindin. So Paring Dindin, unsa may imong ikastorya sa imong New Year resolution? So 2021 naman karon. Unsa may imong ikastorya Paring Dindin? Kuan lang ganing undang na taginom kay mana naman gapon ra. Grabe gyud. Payunda mo. Pero Lunes balik na buta cancer tong mga module tong estudyante diya. Oh, di ba? So Salamat. ako kay to learn ha.
Mga kabady, so inana ra mga kabady, inana ra kasimple ang iyang New Year resolution. So moto sunod na napoy inom magyapon. Kaunting kalaman, alam nyo ba ang amimitas ay nanangagagat? Ayun mga kabady, ang atong ikatulong interviewon karon si Paring Tonton. So Paring Tonton, unsa may New Year resolution ng mga 2021 naman yun? New Year's resolution ako. Oh. Ako magkuhan, hubog-hubog. Grabe no? Mga tao dari, Palahubog din yung mga tao din yun. Oh? mga tao dito, dagan. Klaro kayo. Ato nakita na to ang lawas si Paring Tonton. Mura magdili pala hubog, matso kayo. Mao to no, hubog-hubog yun ay ang mga tao. Grabe kina. Mao gina. Sana si Butchok ato. Mao gina kinahanglan natong baguhon ang paghubog-hubog. So, Paring Tonton, salamat kayo ha. Salamat. Baki po, palahubog kayo. Manaygon medene ayaw may kalinte mga tulad tagong alikres. Mga kabady, interview na to si Ate Lilia karon kung unsay New Year resolution niya. So, te, unsa may imong New Year resolution te? 2021 naman gid karon. So kinahanglan nato ang kabaguhan sa tuang kuglingon o sa may gustong ibago. Nana lang god. Resolution pa. Dili na may magkuhan. Oh, sige. Mga kabady, nagsabot pa sila ang nagtiayon. So sige te, padayon te. Di na sila mag-away daw. New Year's resolution, dili na mi murag iring og iro. So nakita na to, nga sige gid sila away. Gago na may og elefante sunod. Sana all!